Salmo 91 verse 1 to 16. Ang Diyos atong tigpanulipod, ang mudanggop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod, ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabonan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayod maun sa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabyon o sa mga udyong na nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga puka ng usa ka libo diha sa imong kiliran, napulo ka libo-libot kanimo apan dili kagayod maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo mangdalang pananang Ginoo. Ang labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman nga modangat. Kanimo og walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy anay. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin. Mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nagingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako, ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpito nako nila, tubagon ko sila. Maguban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayod sila.